Hi guys, it's me Jun and welcome back to my channel, no? Okay guys, so for today's video, karon kay maatuta sa akong dentist. Kay time na sad no para magpa-adjust sa akong braces no, palihog lang. So karon ready na yung Jumegs. Later na ta mag chika-chika no sa akong braces, about sa akong braces. Nganong nagpataod ko tagpila tanan ato na siyang istoryahan later. So karon maato na ta. Tuan na ta magkita-kita no. So see you there guys. Bye. Okay guys, so kumanya tagpa-adjust no. So mulit na ta. Okay, mag-chika na ta no sa akong braces. About sa akong braces. So bye. Later. Okay guys, so nanata diri sa balay no bago lang ta kaabot. So karon atong istoryahan akong journey no sa akong braces. Ato nang tubagon ninyo mga pangutana. Tagpila, sakit ba siya, anak ba, kana ako na siyang tubagon karon. Nganong nagpa-braces ko kay akong case akong ngipon is underbite ko. So nara na siya, kailangan na siya og gusto jud ka na ma-fix na nimo no, kailangan na nimo siya pa-surgery since wa man tay kwarta na pa-surgery, di balihog lang. So ato na siya ipa-braces kay ako po na siyang research nga pwede ra di ay ma-fix po siya kung ipa-braces nimo siya. So kung sa mga wala ka sa yung sa underbite, akong case ng ipon is akong ubos, akong lower teeth, ang kani siya nasa ubos, sa kanya ubos maningipon. Nasa ubos ang akong ngipon mo. Ana jud siya no kay atong normal nga ngipon di ba is ang upper teeth is nasa ibabaw. Diba? Palihog lang. Sabtan kids. Paminaw kids. Palihog lang. Atong ngipon, normal ang ngipon, no? Naadri sa ibabaw. Kung may smile ta, naadri na sa ibabaw. Ako, kung may smile, pinaunsa pa na liha. Pak! Ana, dyan na siya. Mao dyan akong ngipon. So, that's why, nagpa-braces ko para ma-fix siya. Aron mo atlas mo sulod na akong ngipon. No, ano siya kids no, paminaw mga kids. Ano siya. So, nagpa-braces ko last year, 2018. That was October. Hapit na mag 1 year, no? September naman na karon. Kalimod ko kung sa ito nga pizza, basta October. Nagpa-braces ko ato nga time. So, sa dugta. Asa ko nagpa-braces? Nagpa-braces ko diri asa Cebu. Since naman ko diri go work, naman ko diri ga stay pa, diri ako nagpa-braces. So, nagpa-braces ko dito sa RMO Dental Clinic. RMO Comfort Dental Clinic no diri sa Cebu. So ako na siyang ibutang sa akong link description. Ako na siyang So ako na siyang So akong ibutang ang link, So ako na siyang ibutang ang So akong ibutang ang Facebook link no nila sa RMO Comfort Dental Clinic diri sa akong description below. Tanawan na ninyo. Then i-message i-message niyo sila for more information. So dito ako braces. How much? Ako tagaan na lang po gamay ang information tagpila. So kaning upper o lower nako since ako gipa-braces ang upper o lower. So tag 20,000. So 40,000 na siya for 2 years nga kontrata. No? Hindi ko sure ba yan na lang. Basta gunahan dyan mo legit nga information. Palihog paki-message no dito sa Facebook link nila no, message lang.
mo na sila ta 40,000 for 2 years. Then akong down payment ani is 5,000 pesos only. So actually na sila options sa mga down payment, no, na opat na tulo natoy utulo ka options. Di ko sure, basta i-message yun sila tulo ka options nga kani imong down payment mao pwede mo monthly, kani imong down payment na monthly ana siya. So ako na himduman is nato 15,000 nga down payment, tapos imong monthly is 1,500 ato to 1,000. Di ko sure, basta akong gipili nga down payment is kuwang mo siya kwarta ato nga time, so 5,000 akong gipili nga down payment. Then after and then 5,000, and then the next month is magbayad ko 3,000, no, ano siya. Then ako monthly na din ang previous month na din is ako monthly is 2,000 pesos ako monthly every adjustment. So mga siya every adjustment is bara nimo ang 2,000 pesos. So ano siya, no, karon since hapit na ta mag-year, no, 11 months na siya, palihog lang paki-appreciate kung ipon ni atras jud siya, no, ni atras jud siya. See that, see, palihog gusto mga kiki na kay baba ang cabs ang kanya siya, di ba? Sa una jud kay anak jud na siya, kung may smile ko og pinakuan bongga mo na akong ipon karon kanya siya. Anya na sa likod ang ito akong ubos underbite teeth. So palag sa kong kike na asensya na pasensya. Ayan siya. O na siya na. So karon chika na bug ko kung sakit ba siya or dili, no? Kadungog naman siguro mo no sa mga lain pang videos, lain pang dila sa kisa pa nga purposes nga sakit jud siya. Well, tinuod mo jud siya, sakit jud siya, no, kanang di jud ka halos kakaon. Sa akong experience ha, first month pa lang or second month nagkuan jud ko, nagsuffer jud ko nga di ko halos makaingkit, pati first month pati pan mahadlok ko kuano kanang sa tawag ani chew, halo ko kuano kanang usap sa pan kay bisan matangtang imong ipon ba, feeling matangtang imong ipon. Second month dili makakaon ko gamay, pero di jud siya gihapon, pero laban lang gihapon tangtangan, laban lang mo to siya. Sa dayon jud siya pagpataod, wala siya sakit, no, wala siya sakit, mga kag nagnangara ka dito, no, ana kasi mong ipon, pero wala siya sakit, wala siya sakit. As pila ka hours mo labay dito siya mohuot, kato akong na experience is huot jud kay siya, then init akong kuan kanang feeling basta ang ipon ba, feeling init jud kay siya masyag sa baoy, murag nami ikaw bugnaw ba kanang mapod nang gi-recommend sa doktor nga makaon jud og ice cream after ani ana. So bato siya sakit, pero pagka nilabay ang 24 hours dito wa na nagji na jud na murag murag late di nakakuan, no, di na jud ta abi na ko pati jud pan jud bisag nguya lang ana. Akong first jud gikaon ato kay spaghettis Jollibee, di siya sponsor palihog lang spaghetti sa Jollibee mo tong first. After na ako gipapon ng versus okay la, tulon diretso. So mo to siya. By the way, kani jud siya, no, nakatabang jud ni siya sa akong case, sa akong ngipon, no, anong niatras jud siya. Nag-uban jud mi ani niya sukad atong nagpataod ko og braces. So kani siya ang elastics, ug makita niyo kana ambot lay kita kana elastics na siya, elastics kani siya. Mo jud ning dakong tabang ano ni atras jud ni akong ngipon, nisod ni akong ngipon, kay gi-recommend ni sa akong doktor nga i-use siya everyday jud, as in hantod karon 11 months na lang gina-use gyapon ako siya butang sa ngipon. Kwaon na nako ni siya o mukaon ko mag-toothbrush. Ako siyang ipakita sa inyo, no, diba wala man jud siya kay aron ako siya gitangtang aron maka-story jud tarong, no, palihog lang ana siya aka na siya intad dire
naka-connect na siya dili sa ibabaw og dere. Pikas. Na. Nga nang lisod kay istorya. Ana siya. Mga siyang elastics. Sukad sa pagpataod sa converses, gibutang yun niya siya. Then every day, isulot siya siya. In fairness jud ha, mga 1 month no, after 1 month, pakitunta mo sa picture, mo dyan akong picture sa 1 month nga, smile no, kani. Mo na siya. Akong ipon jud is murag, na siya elastics. After 2 months, ito ni, sulod jud siya, in fairness. Ako underbite, akong lower teeth ng ipon sa kaubos kan ko ipon na amazed jud ko ba kini sulod jud siya og pinabongga. So sa mga mga kaso na underbite, i-try niyo pa-basis ka ng kuan jud nga doktor kay para mapala sa ako ana siya. Wala akong kissing ipon. So if ganahan jud mo mapa-braces, i-try niyo sa akong doktor. Ako siya i-recommend nga doktor kay buotan si ma'am dentist. So i-try niyo og ato sa yung office, try sa message sa Facebook niya, ato siya mga office para mataon niya ang inyong ipon o palihatag kaso, no? Balihog na lang. So, mga to siya. So, marasur to akong ika-share sa inyo sa, no? Sa karon sa akong update sa akong braces, nga braces ko, gahasa ko na braces sa no? For more information na lang, just please message na lang sa akong ibutangan link sa ilang Facebook page na mo na ilang Facebook page palihog lang kog message jud ko if interesado mo ani nako i-recommend nga dentist nga sure ko makatabang din sila sa inyo. So mga to siya guys. Before anything else, thank you for watching this video guys. Please do not subscribe. Please don't forget to subscribe. Palihog lang subscribe na para ma-update mo no sa akong future soon to videos. Palihog ko ha, palihog, subscribe. Thank you guys for watching. Bye bye.